Nasinati kaganihang kadlawon ang labing ubos nga temperatura alang karong tuiga. Samtang atong sayran ang labing uwahing nahimutangan ni Bagyong Butip. Pinaagi kang Ned sa litrero sa Pag-asa Visayas. Maayong hapon sa tanan, mao kini ang kahimtang sa atong panahon. Padayon kitang nakasinati sa amihan nga mo'y nagdala og kabugnawon sa atong gabi ug kadlawon ug ganiha nakarecord kita og minimum temperature na 21.6 degrees Celsius. Mao kana ang pinakaubos na temperatura nga na-record nato karong tuiga. Samtang sa atong pagmonitor sa bagyo nga nasa gawa sa Philippine Area of Responsibility, mao kini ang Bagyong Butip nga nagpabilin nga usa ka typhoon category. Base sa atong forecast track, makita nato na posible kining makasulod sa Philippine Area of Responsibility ugma sa buntag ug panganlan kini og Bagyong Betty. Pero wala gihapon kitay nakita nga kadaot o threat sa bisan asang bahin sa landmass sa Pilipinas. Ato usang makita nga base sa atong forecast, mag-anam-anam ni kahinay mahimong usa ka tropical depression and after 2 to 3 days posibleng mahimong LPA ug mahilis na kini. Samtang kahimtang sa atong hangin ug kadagatan, kasarangan nga kusog na paghuros sa hangin ang magpasulabi diri sa may eastern section sa Visayas ug ang kadagatan nagpabiling kasarangan nga sa panagsang may pagkabaluron. Ug diri sa central ug western Visayas, hinay nga sa kasarangan na hangin lang gihapon ang magpasulabi ug ang kadagatan magmalinawon nga sa kasarangan ang pagbalon. O para sa atong temperature forecast, mag-range lang gihapon na ang Metro Cebu 22 to 30 degrees, lakip na diri sa Dumaguete City ug sa Bohol, 23 to 31 degrees Celsius sa Bacolod City ug 23 to 30 degrees sa Iloilo City. Diri sa may Eastern Visayas, 23 to 30 sa Giwan, lakip na diri sa Maasin City ug 21 to 31 degrees Celsius sa Tacloban City. Ang adlaw mosilang ugma sa 5:59 sa buntag. Alang sa dugang na impormasyon, bisita ang among social media accounts sa Twitter, Facebook ug YouTube ug ang among website sa bagong.pagasa.dost.gov.ph. Dinhi na lang kutob, gikan diri sa Pag-asa Visayas, DOST sa Mactan ug alang sa Balitang Bisdak, kini si Netherlands sa Letrero. Daghang salamat.